Agoy, purma man guys, angkol. Asa ka pa do angkol? Gra angkol ay mura mag kuan, mura mag riders. Apay open close ni iyang bukong lagi. Buto silong ay ba? Lo. Abri ubaks, butang baon hadlok pas mo. Iya ko kwarta angkol. Ihalo pa man, butang ubaks kwarta. 220 ba gyud? Atras ang BMW, pak. Atras gamay. Toko. Ako sa bangko. Kaya rin babe, kabayo. Pak. Okay, revolution gamay be. Okay, para testing ba, testing. Okay. Tarong ng dunggan, kaya hiwing dunggan. Okay, hiwing ito ba? Dunggan, hiwi. Hiwi gamay. Okay. Wala, okay na wala. Hiwi wala, hiwi. Tarong nga walang dunggan babe. Pak. Kusi dunggan, kusi. Okay. Mira, sibat. Udah gue beri dapit ah. Okay, apa tuh tadayan beri? Usah juga right. Cek bah. Kit burut. Okay. Ini mana ini ngadagan baik. Ini ngadagan bah. Okay. Apa tabut sakuan nang silimangan. Silimangan ada ya. Tanas wala, lingi gamay ba. Lingi sa wala, lingi sa to. Pak. Okay, free na. Sipat. Lip turn minor gamay at bulot sa bulot. Okay, abot na tadres kuan bikire so palit nag right mid parking dara. Kuno ka nagpa-andre kariyang pano kung sa klase nga pan pili ro de watch na kadyo tanan order nagpaan ron dia. Loh, cuma ni para tuhog ni sedunggan. Tuhog dunggan daghan ri palitan ni ro. Ares tang ate. May klamusil te. Pila ka miligram? Katong 600. Ugi ubo rin niya dyan. Palit o anon, tambal ubo. Ato bikiri, palit o right mid. Buang rin ang kulo. Pero para ubo Japon te. Kulo eh. Kita ko te. Tambal ubo yung mga naikul. Imix na po tubig te. Powder. Kapila. Tambal ubo, iuba ka kul. Duhalan te. Laro ni mo kulo eh. Bayari kul. May kwarta dia kul. Awa na mo sinsiyo dia kul. Okay, yawa kwarta ang kulo. Kinutun kayo, ni kwarta pakdot kol. Habwa siguro lang siyang buang ay. Wala kwarta. Hutdan day mga to te. Sige, ano kul. Sige, budget ba? Lah, kita gold trip ba boy? Gold nga ko ano, tubs dunggan ba? Kapila ni te. Arios. Palitan eh be. Kanito ba? Arios te. Palita ko ano te. Kanang pares. Mujira. Pila te? Dili mo lubad te. Dili. Gold di say gold. Gamiton ka ni pampers eh. Hindi kayo ba? Hindi ko na yung mulubad yung sa ate. Palit ko na te. Irot na sa kabuok te. Ako pakyawon te sa kabuok. Ano nga natin sa kano? Okay. Kanilang green og kuan ako te be. Green og pindan. Ay kanang Green. auto nga. Green og pin. 100 no. Pindan. Bayad ko ipakwarta ko. Sure na ko kung makabot pa ko. Trunga na ko. Sa kwarta ayo. Pinabuwas sa lakin siya ba din naginot na ko. Okay, manatag palit. Andar mo motor si patenta kay. Uli ta kinaptay trabaho mo duty pa daron pa after you box is isap lock okay yawe ignition diba unda yun jing gamay jing okay side stand tukol rin tanawang tukol kasi masangit ha okay let's go bulot